Usa ka miyembro sa LGBTQ community ug iladong makeup artist ug event organizer sa Cagayan de Oro City ang patay. Human gituoang giatake sa kasing-kasing samtang nagrampa sa usa ka benefit fashion show. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sadya og malipayon nga mirampa sa center stage ang iladong makeup artist ug event organizer nga si Randolph Santos o mas nailang Randy Santos. Atol sa usa ka benefit fashion show sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City Sabado sa hapon. Daw normal lang nga naglakaw si Randy. Apan dihang mubalik na unta kini sa backstage, kalit lang nihawid kini sa iyang ulo, dayon natumba. Dito na kini gitabang sa iyang mga kauban. Gisubayan pa pagdala sa usa ka pribadong ospital si Randy. Apan paglabay sa pila ka oras, gideklarang patay sa mga doktor. Wala na miatubang pa sa kamera ang kabanay ni Randy. Apan gikasubo nila pag-ayo ang nahitabo kaniya. Hinoon gibutyag nila nga aduna kunoy maintenance medicine si Randy. Sunod-sunod sab kuno ang events ni Randy sa milabay nga mga adlaw. Mihangyo karon og pagsabot ang mga kabanay ni Randy. Nakahaya karon ang iyang patayng lawas sa ilang panimalay sa barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, One Mindanao.